karadyo, ani sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, makailove, o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot ng mga drama. Thank you very much everyone. Balagtigi. Si James, wa siya makamata sa akong pagbukaw. Pasagti lang, bisag mo tubo pa ang tubig dining dapita, dili siya malumos. Nabalaka ko sa niya. Dili siya ang magdukit ining kapita. Tungod kay taas ang iyang hilanat. Ya, mundunggo doon sa kaya ron. Kaya dilay mo dagis na kaya di man buwan nun. May mga tao. Nata. Kailangan pa'y bawon ko sila nga ni Adi ni si James. Aron ilang madahang akong bana sa karaang mansyon. Ha? Bakit an kanila? Tinalik unsaon ka pa nila, Halandong Laura? James, pagmata na itaon. Wagit siya mo kunok. Kinang mapahibaw ko ang mga tao si Rinya. Nakaila sila na ako. Kinahanglang madahan nila ang akong bana sa karaang mansyon. Ako na lang magpahibaw nila. Kay kung makitaan ka nila, may buong sila. Kung nganong dili ka makahawa sa dagat. Oh, ha? Yay, nanay. Padong na masakayan. Pudong goon na sila ron. Handa mo rin ako kung plangganita, be. Pasig, makadagi itong ista. Panudaan ba? Adya, paduol ko daan, be. Unan ko rin mga tigwa nga, be. Tagaan sa kakong ista, no? Aw. Mag-una-una ko, at basig tagaan ko. Atot ko, eh. Lah, namin na nitsit ako. Lah, bata na nagpaslipod ng mga bato. Tagaan ko na ko niyang isda. Ano di ay? Hoy, ang tagaan ko yung isda. Unsa siya? Pabrika siya sa dagang isda. Oh, ang batanong lalaki ka nang nidoon sa Rinya. Ang amo ka nagsilingan dito sa karaang mansyon. Salamat. Basta nung makuha na yung taon si James din eh. Kailantan ra ba yung taon siya? Nganong naamang ka din, he? Oh, ako'y mga tanak ko nung anong naaka din eh. Karon pa man ko kakita si imong naong. Sige man kog laag din eh. Sa among lungsod. Wa dyan ko ka sugat ng dagwaya ni mo. Ako limangutanan ni mo, good. Unsa man ang imong gida? Plangganita. Sudlan na ni siya. Unsa imong isod, ana? Tural, isda ko isod eh. Para panudan ng good. Kay, pamisudan si nanay ron. Nang lang makadakong isda. Sige, tagaan ti kag isda. Sa? Tagaan ko ni mong isda. Oo, tagaan ti kag isda. Ambi ng imong sudlanan, be. Ha? Sure ka? O, laki. Sige, wata ko ha. Uy, lah. Ay man to. Huwag tang magkalit. Ako kita da. Lah, tura ang batang babae. Nasaliptan anang dakong bato. Hala! Puanga! Doon na may soda akong plangganita o isda. Kitagaan ko niyang isda. Yung mga gibutang niya sa ibabaw sa... Hala! Sari? Dahil naman na sa tao. Doon na di tao din eh. Kung doon eh. Kinsa ka na. Ay, salamat itaw sa inyong paghatod sa akong amo, ha? Salamat sab nga nakasabot na mo nga wa mi magdagdi malas dining dapita. Salamat, ha? Nang. Diri din ako ng tirang. Di kang pasalamat ako. Oy, naadi ay kadiha rike. Nganong pasalamatan man ti kadong. Ako may nagagita ni Sir James Good. Kung wala pa ko tawag atong bata nga babae, gatagan ko yung isda,
Di na ko makita sa James, Santa Nay. Mao ba dong? Ay salamat di ay ha. Hala. Kinsan ka tong batang babae no? Anong iyang kong yatagan ng isda? Nga, waman tao to siya gidang isda. Nya pagyud, kalit siyang nawa. Kinsa magkahatod dong? Nganong ingon ana man? Di ka to si Rina nang... Unsa? Unsa goy si Rina, oy? Laki, anong kalit ba siyang nawa, bi? Ay, sabad ya dong, oy. Malaoroy ng ba mo. Malo. La, Ala, oy. si Francel. Ala, ang bata na gilang. Ug nabala ka siya sa iyang amahan. Danya naman ka. Dong, Francel. Nganong nihilak magka, dong? Si Daddy James ni Kuro kanina. Wala naman siya malihok. Unsa? Ngano man ka, ha? Nang tirang, murag ilantan ni Sir James. Kung siyang ipukaw ganiha ba, dito sa dapin sa baybayon, waman dyan mo tingog. Nya, akong gikap. Init kayang panit. Nga sa ato pa, gihilantan dahil ni siya. Oy, wasay! Wasay! Pagpalit nitong tambal, oy, ipainom nato ni Dong James! Hala! Naunsam na sinuiwasay ng tirang, oy! Nagtuwad man ang natog! Ay, ginoo ka! Hubog pa man dahil ni Swasay, oy! Dong Ricky, Nang? pasugo ako, Dong Be. Murag di man tingali ni Madag painom og tambal. Ni Kurog naman ka, ni. Lah, bitaw da! Unsam kaya itong bato ni ng tirang, no? Unsam kaya itong bato ni Sir James ng tirang? Salamat sa imong gibuhat, Serenia. Hoy, sabayan. Kumusta naman ka ang taong si James? Nakasiguro kong kailantan kito siya. Nakainom na ba ka ang tambal? Naulian na ba ka siya sa iyang hilanat? Ni alasab ka sa akong atubangan. Bunog na raba kaayo ko. Punan ko pa ng imong bunog kung dili ka pagyud mo tugan kung asa ni mo tagui ang trabong ko ni Medusa. Sige! Bunugan na lang ko! Bunugan ko! Uy! Babunog ka? Nasugdan ako ni mo kulata akwalos. Sakit kaya akong naong og tiyan. Sa pagsigi ni mo sumbag na ako. Dili ko makagamit sa akong hurim-hurim. Kay matag lito ko ini mupilit lang sa mga magnito din eh. Baus-baus lang ta, Lucio. Sa dihang gusto ning musod dito sa imong panimay, dili mi kasod. Nganong dili mi makasod dito sa imong panimay? May gipang lubong ko dito sa matag haligi ang mga dautan ug tuyo sa akong panimay. Dili makasod. Mao ba? Giguba nimo ang akong pagsalig. Nagtuo kong tinud-o nimo ang atong gikasabutan. Apan di ay... Ikaw ang naguba sa akong pagsalig tungod sa pagkabuhaton mo unta ni Laura dito sa sod sa langop. Buot mo siyang patyon o gamiton ang iyang dugo nini aron mabuhi ang mong asawa o kanak. O lagi. Pero nausab ang akong katuyuan sa dihang nakadungog ko bahin sa trabong ko. Ug kay nakahibaw man ko kung asa ang inyong gipangita. Nakigdil ko nimo. Apan gitrayduran ko nimo. Dito ka pabor ni Medusa. Maong nabugos na ang akong desisyon. Dili na ko ihatag ang trabong ko. Bahalag dili mo mada si Laura dito sa balagtige. Bisag ilawg ko pa ikaw sa mga pating. Dili ka pa bagyapon mo tugan kung asa ni mo tagui ang trabong ko ni Medusa. Lucio? Dili ka gani mo sulti ug asa na himutang ang trabong ko ni Medusa.
Pablihan ko ni Tiking ang nahimutangan sa mga pating. Nakadungog ka ba? Ha? Lucio! Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niya si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!